Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Kolosas. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, ug gikan ni Timoteo nga atong igsuon, alang sa katawhan sa Dios sa Kolosas nga mga buutang igsuon diha ni Kristo, maghatag kaninyo grasya ug kalinaw ang Dios nga atong Amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among pag-ampo alang kaninyo, kay nakabalita kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios, tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasayran ninyo kini kaniadto, sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan, ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo, sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios ug pagsinati gayud niini. Nakatuna ninyo kini gikan ni Epafras, ang atong minahal nga kauban ug buotang alagad ni Kristo. Gisuginlan niya kami sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Nagampo gayud kami kanunay alang kaninyo, sukad sa pagkasayod namo niini. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton, uban sa tanang kaalam ug kahibalo nga gihatag sa iyang Espiritu. Aron makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat, ug magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Hinaot unta nga lig-unon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom, aron makalahutay kamo sa tanan ug makapailob uban ang kamaya. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit, ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak, nga maoy naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan nga atuas sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan na hugpong. Siya ang ulo sa iglesia, nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan. Siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanang mga butang. Kay maoy pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak didto sa krus. Kaniadto, layo kamo sa Dios ug kaaway niya, tungod sa dautan ninyong mga huna-huna ug buhat. Apan karon, gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, aron makaatubang kamo kaniya nga balaan. Putli ug walay sala. Mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako si Pablo, nahimong sulugoon niining ebanghelyo nagiwali ngadto sa tanang mga tao. Ug karon, gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo, kay pinaagi sa akong mga giantos
nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa iglesia o gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Kaniadto, gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag na niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao. Gipahimangnuan o gitudluan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron sa pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios ingon nga hingkod nga nahiusa kang Kristo. Naghago og naningkamot ako aron mahimo kini ginamit ang gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Buot kong masayran ninyo nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo ug alang sa taga Laodicea ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila nga mahugpong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanan nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan, bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot ug nakabarog, ug nga nalig-on diha sa pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo, ug mapasalamaton kanunay. Busa, matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, naggikan sa mga pagtulunan, nagikabilin-bilin sa mga tao, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili diay gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhanon ug gihatagan kamog hingpit na kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Dili sa paagi nga tawhanon, kundili sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo ug gibanhaw uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto, patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo may tungod sa pagkaon o ilimnon o may tungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo.
Ayaw kamo pagpahukom ni bisan kinsa, nga nagpakamapaubsanon ug nagsimba sa mga anghel ug nagpatuo nga labaw siya kaninyo, tungod sa iyang nakitang pananawon. Nagpagarbo siya sa iyang tawhanong hunahuna, bisag wala siya'y katarungan. O gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo, nga nagmatuto ug nahiusa sa tibuok lawas, pinaagi sa mga lutahan ug kaugatan niini, ug nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Namatay na kamo uban ni Kristo, ug naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya pa kamo niining kalibutana. Nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon, ingon sa ayaw pagkupot niini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto. Dili na magpulos kining tanan, human kini maggamit. Kini mga sugo ug mga pagtulunan nga binuhat lamang og tao. Sa tinuoray, daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba, nga ilang minugna ug sa taphaw nga pagpaubos ug sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas. Apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-huna ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo og ang inyong kinabuhi, natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, og inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, og muambit sa iyang himaya. Busa, patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Sama sa salawayong pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kahakog nga mo'y usa ka paagi sa pagsimbag Diyos. Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tao nga magbuhat niining mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong mga kailibgon, sa dihang naghari pakinik kaninyo. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw sa hunahuna, ang pagpasipalag sulti, ug ang pagpamalikas. Ayaw kamo pamakak sa usag-usa, kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao, uban sa iyang mga buhat, ug gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit may tungod sa Dios. Tungod niini, wala nay Hudiyo ug dili Hudiyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga lain ug sinultihan, mga luog, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Katauhan kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaubsanon, magmaaghop ug magmapailubon. Pag pinailubay kamo ug kun aduna kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasaylo ay kamo sama nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug labaw na ining tanan, idugang ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo, kay alang niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. Ug pag mapasalamaton kamo, papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Pagtinudloay o pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo o balaang mga alawiton o awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsay inyong isulti o buhaton, himuha kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus,
uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasig. Mga ulipon, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga agalon dinhi sa yuta. Ug himoa kini dili lamang kun magtan-aw sila kaninyo nga aron daygon kamo nila, kundili himoa sa kinasingkasing gayon tungod sa inyong pagtahod sa Ginoo. Bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Ang nagbuhat og dautan baslan tungod sa nabuhat niya, kay wala gayoy pinalabi. Mga agalon, ayuha pagdumala ang inyong mga ulipon, ug hatagi sila sa angay kanila. Hinumdumi nga aduna usab kamoy agalon didto sa langit. Padayon kamo sa pag-ampo ug pagmabinantayon uban ang pagpasalamat sa Dios. Pag-ampo usab kamo alang kanamo, aron ang Dios maghatag kanamog kaygayunan sa pagsangyaw sa iyang mensahe ug sa pagpadayag sa tinago ni Kristo, kay mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako. Busa pag-ampo kamo, aron isulti ko kini sa tin-aw gayod ingon sa angay kong buhaton. Uban ang kaalam pagmatngon kamo sa inyong kagawian at tubangan sa mga dili magtotoo ug pahimusli ang tanang higayon nga anaa kamo uban kanila. Kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot ug makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa mangutana kaninyo. Si Tikiko nga atong minahal nga igsuon, buutang alagad ug isig kaulipon sa Ginoo. Magsugilon unya kaninyo sa tanan mahitungod kanako. Tungod niini, gipaanha ko siya kaninyo aron masayod kamo, mahitungod kanamo ug madasig kamo. Gikuyugan siya ni Onesimo, ang minahal ug buutang igsuon nga sakop sa inyong pundok. Suginlan kamo nila sa tanan nga nanghitabo diri. Nangumusta kaninyo si Aristarco, nga akong kaubang binilanggo, ingon man si Marcos, ang igagaw ni Bernabe. Gisultihan na kamo bahin kaniya, nga inyo siyang abi-abihon kung may anha siya diha. Nangumusta usab si Jesus nga gianggaag husto. Kinira silang tulo ang mga Hudiyo nga nakabig ug nagbuhat uban kanako alang sa gingharian sa Dios, ug dako kaayo silag natabang kanako. Nangumusta si Epafras, sakop sa inyong pundok, ug sulugoon ni Kristo Jesus. Kanunay siyang nag-ampo nga mainiton alang kaninyo. Naghangyo siya sa Dios nga magpabilin unta kamong lig-on, hingkod ug magtuman gayon sa kabubuton sa Dios. Saksi ako nga naghago siya pag-ayo alang kaninyo ug sa katawhan sa Laodicea ug Hierapolis. Nangumusta kaninyo si Lucas, ang atong minahal nga mananambal, ug si Demas. Ihatag ang among labing mainitong panghinaot ngadto sa mga kaigsuunan sa Laodicea ug kang Nympha ug sa iglesia nga magtiguman sa iyang balay. Human kamo makabasa niining sulata, ipabasa usab kini didto sa iglesia sa Laodicea. Basaha usab ninyo ang sulat nga gikan sa Laodicea, ug ingna si Arkepo nga kinahanglan humanon gayud niya ang buluhaton nga gitugyan kaniya sa Ginoo.
ako si Pablo, maugayod ang nagsulat ni ining mga pangumusta. Ayaw kalinti nga ako gibilanggo, mag-uban kaninyo ang grasya sa Dios.